Walay makatupong sa kasakit nga gibati sa usa ka biktima nga masaksihan nga inanay nga nabugtuan sa gininhawa ang pinangga nga manghod ug nagpinal nga inahan kinsa ka uban niya nga nalubong sa yuta atol sa landslide sa Naga. Kini ang istorya sa 16 anyos nga dalaga nga nakalingkawas man sa kamatayon apan nakasaksi gyud sa pagkamatay sa iyahang mahal sa kinabuhi diha sa iyahang kiliran. Anay exclusive report. Ikuan na gud sa sitwasyon niyo ra guniti ra. Hindi na mo mabot. Mao kini ang actual rescue operation sa anak ug inahan nga nag-viral sa social media. Ang dalagita mao si Junalyn Siton, 16 anyos nga naa sa usa ka tambalanan sa Naga City. Di man kalusot ang usa kay ako napiit man ako. Kinsay napiit ang tiil? Ako. Junalyn. Isang kamot. Ayan. Ikaw napiit? Ako napiit ako tiil. Napiit po mo tiil? Oo, akong batang. Bato? Oo. Ibong ko, naglingkod ako niya, nag-cellphone niya, ibong ko na may naglinog man. Katuan ako helicopter na ni tugpa sa babaw sa mua, kanong dapit sa apo. Niya, pag nigawas ko, parang tanaw niya. Pag tanaw na ko, na tubig, yuta, ug bato pa dong sa amo. Niya, namin ko imang natug sa sala, mga akong gihakop, akong gipunit, niya akong gidagan sa kusina. Niya akong gitawag akong mama. Niya, pagkakos jud sa akong, pagkakos ni mama namo, gihapak na mi sa bungbong sa kusina, gihapos mi pa dong sa lababo. Nagpaalim siya sa mga bunog ug samad sa lawas nga iyang nahiaguman. Apan, ang walay kaayuhan nga samad nga iyang giantos karon mao ang pagkamatay sa iyang mga mahal sa kinabuhi nga kauban niyang nalubong sa yuta. Suma ni Junalyn nga namatay diha dayon ang 14 anyos nga manghod nga si Cristal nga maoy na intimano pagkatabon. Nabira pa niya ang iyang 4 anyos nga manghod pagtago ilawom sa lababo. Wa kinitatsa apan inanay nga nawad-an og gininhawa tungod sa kawalay hangin sa ilang nahimutangan. Akong 4 years old nga manghod, diri namatay sa kamot. Kay nakuangan sa hangin. Kay wala man dyan hangin na makalusot. Nihilak niya. Ningo na, last tabi niya sa akong mama, sakit na kayo. Walay samad akong manghod. Kay ako magigakos. Nahutdal siya hangin. Akong hangin ako tahatag sa manghod. Ako tahoy pa niya. Dili man ko kay akong diari. Murag na nakuan sa bungbong sa manigo. Naugkat nga buhi kauban niya ang iyang inahan apan nakabsa na usab sa iyang gininhawa sulod sa tambalanan. Matod ni Junalyn nga naluwas siya tungod kay giub-an sila sa ilang inahan aron dili maigo sa nahunlak nga dapat sa balay. Ang nagakos ko sa manghod, si mama gigakos sa guniya. Nya katong 14 years old ako, nagsunod man to ni mama. Mao toy una natumbahan jud sa bungbong sa kusina. Tibok lawas niya na kuanan og bungbong. Oh niya si mama nag-ubo man yang buko-buko na yang spinal na igo sa bungbong. Gisaysay ni Junalyn nga gamit niya ang LPG tank nga iyang gipukpok og bato nga maoy nagtultol sa iyang amahan nga makubkob sila sa ilahom. Ang iyang amahan nga si Narciso wa pa kalayo dihang sayo unta kining mulakaw ug nakita niya ang landslide nga mitabon sa ilang balay. Ang akong anak magwangan ningo pa luwas sa tawo mingari ko luwason lagi ta mo lagi. Pero ang ako lang problema kay di gyud ako makaya ri ka kurosa. Kay preter gyud gamay sa agianan gyud. Wa pa makita ang 7 anyos nga igsuon ni Junalyn. Ang lain niyang igsuon naluwas human gisugo nga mopalit og butane. Sa 30 ka miyembro sa kabanay ni Narciso Siton, tulo na lang sila nga buhi. Ang tanan natabunan sa yuta. Matod sa amahan ug anak, nahurot na kuno ang ilang luha ug gikinahanglan nilang magpakalig-on alang sa usag-usa. Akong giparok sa gasol gaton akong damgura. Naka-feel jud og sakit pero yung kung di jud ni damgo. Gaton ako kuan to damgura. Samtang ang nagbantay ni Junalyn sa ospital ang iyang hinigugma nga si Joseph Manapid. 18 anyos kinsa nag-inusara na usab, human mamatay ang amahan ug ang iyang igsuon tungod sa landslide. Usa lang ang hangyo ni Junalyn. Dapat masirado na diya ug wala na mag-mining gani kay ana say malay
mapaparihan na mo nga daga kay mga pildi. Nya dili ra ba kwarta ang mawa kinabuhi ba.